Nag-ampo si Jesus didto sa bukid sa mga olibo. Lucas Kapitulo 22 versikulo 39, 46. Milakaw si Jesus og miadto sa bukid sa mga olibo sumala sa iyang nabatasan. Miuban kanya ang iyang mga sumusunod. Pag-abot nila didto mingon siya, pag-ampo kamo nga dili kamo madaog sa pagsulay. Mipalayo-layo siya kanila. Didto miluhod siya og nag-ampo. Mingon siya, Amahan, kon itugat mo, ayaw ipadangat kining umaabot na ko nga pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot ang matuman, kon dili ang imo. Nagpakita kanya ang anghel gikan sa langit ug nagpalig-on kanya. Tungod sa tumang kasakit nga iyang gibati, hugot ug kinasing-kasing ang iyang pag-ampo, ug ang iyang singut daw sa dugo nga mitulo sa yuta. Pagkahuman niya og ampo, mitindog siya og mibalik sa iyang mga sumusunod. Naabtan niya sila nga nangatulog tungod kay naluya sila sa hilabihan nga kasubo. Mingon si Jesus kanila, nganong nangatulog man kamo. Bangon kamo og pag-ampo nga dili kamo madaog sa pagsulay.